Lima ka mga sospek nga nalabigit sa nahitabong pagpangawat sa usa ka mall sa Ozami City, Misamis Occidental. Gipanganlan na sa kapulisan. Mga sospek, trabahante sa usa ka peryahan, duol sa mall. Anang report. Human nga mapasakahan og kasong robbery sa piskalya sa Ozami City, Misamis Occidental. Gipanganlan na sa Ozami City Police ang mga sospek. Ang mga sospetsado, giila nga sila Alfred Baterna, Francis Joe Baterna, Alberto Batulaso nga pulos mga taga Tanggob City, Brian Montialto nga taga Mulave, Zamboanga del Sur, ug Ramil Villarminete nga taga Liloy, Zamboanga del Sur. Ang mga sospek pulos matud pa mga trabahante sa usa ka peryahan nga anaa nagrenta sa bakanteng luna duol sa mall. Ang usasab sa mga buslot sa drainage nga ilang gikalot na kumpirma sa otoridad nga mulahos sa bangag nga anaa sab sa bakanteng luna kung asa ana ang peryahan. Base sab sa investigasyon sa kapulisan, migawas nga dili magkaila daan ang mga suspitsado. Rason nga dili kuno makonsidera nga mga organisadong grupo. Apan, aminado ang otoridad nga dili tiaw ang ilang gihimong pagsulod sa mall. Kani nga mga personality sa gikan sa Tanggob na employed lang ni siya sa peryahan September nga time nga dito sila sa Tanggob nag-establish og peryahan, and then nadala sila diri sa Usamis. So kung mao na atong basihan, murag bag-o pa sila nagkakuan aning sa uban nga mga personality. So local siya, siguro naay isa sa ilaha nga naay experience kabahin ani. Wala pa kuno nagakooperar ang mga suspitsado kung asa nila gitaguan ang mga butang nga ilang kinawat o kung kinsa ang nagpaluyo kanila. Adunay impormasyon nga migawas nga usa ka magtiayon kuno ang nagpaluyo sa mong grupo, apan ginaberipika pa kini sa kapulisan. Wala pa mi nakakuan anang information, but amo nang siyang i-develop. Kay na may mga magtiayon po dito. So posible dito na sa Tanggob gasugod, and then naabot din sa Samis. Samtang naghatag na sabog inventory report ang usa sa mga jewelry shop nga nakawatan kung asa miabot sa 29,956,000 pesos worth sa alahas o cash nga mokabat sa 721,000 pesos ang nakawat. Sa karon, ginakonsidera na sa Ozamis Police nga crime solved ang insidente. Apan dili gyapon kuno sila muhunong sa pagpangita sa mga nagpaluyo sa maong grupo. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.